Gihan-ay ng seguridad sa Palarong Pambansa 2024 human nagpahigayon sa send-off ceremony gani buntag sa South Road Properties kun SRP. Gilangkuban kini sa Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, CCDRRMO, Philippine Coast Guard, AFP ugban pa mga insya. Moabot sa 2,000 ka mga security forces ang ipakatap sa Palarong Pambansa nga buksan sa Hulyo 9. Ipadayag ni Police Colonel Erinio Dalugdog ang Cebu City Police Office Director nga sugod karong adlaw ipakatap ang mga police personnel sa mga beliting areas lagip na 30 ka mga venues sa Palarong Pambansa 2024. Hugot sab ang pagmonitor sa kapulisan sa mga daotang tao nga mopahimos sa Palarong Pambansa. Ilabi na ang mga mamaling police station 11 nakadakop usab og 3 ka mabay nga tagalaing dapit nga nangawat. Samtang ipadayag ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ang panaghiusa sa tanang ahensya sa gobyerno mo yawi alang sa kalampusan sa Palarong Pambansa 2024.